Yeah. Wait! Oh, shit! Kita na out of Mas capital of the Philippines. Kamusta lang? Guys, dili ka work sila yung siyang i-invade. Kasi nasa Kapsawi. Ito kasi si Ay lang to. Si Ay the best. Wow! Ano to? Kasi sibugay. May load pala ako. Pwede na day mo? Mobile? Oo, pero mag-intap. Pero legal na rin na, guys? Katungin mo. Pero mas mayo o graduate. Baligya sila dito. PPC, cooler. Kaya isang vlog ha? Oo, dapat Jod. Basta rilo dya black. Ang hard goal ko mo siya. Kailang hard goal niyo karon? 41. 41. Ano mo, gamay na kong bala. Naghan, di ay. Hey? Mga ang... Bisa dyan sa atog sa'yo, Be. Oy, mainitan dyan. Okay nga, camera te. Canon na PowerShot V10. Gamay lang, no? Dito. Sa sibugay. Gamay lang. Gamay siya, Dili pero- bitaw siya mas skandalosa nga camera. Pero ang iyang quality, ang audio niya, okay na. Oo. Pero nilapad lang yung fish fillet ron. Kasi appeal sa ano. Pero murag ninipis siya. Ninipis, pero nilapad. Oo, naku, kang kumakit. Yes, kaya nindot, yun din nga pa, no? Na spot. Dire kayo. Taas ang kwan mo rin din. Saan itong paper? Okay, talakpan siya. So ikaw, Jaja, halin, kaysa nga niya, ano, kaya mga agaw. Mga naong kay bala. Nick. Ayoko mag-con ha, kulbaan. Let's go. Kumapil ko, di lang kumapil. Wala ka. Ano Okay na. Ano Sa black ko, no? sa black. Sige daw, pitik sa... ready na ha? Kung i-craft na mo na. Dito para na. Di. Ay, lagi si muliyog. Wait lang, Makuha tabi. na muliyog ka na. Dire sa Okay. shoulder. Pero, Relax na. wait lang, layo kayo ang ano. Smooth. Okay na, Nick. Yan na. Yeah. Crack na. Wait! Charot lang. Kine? Oh. So yun. Pitik. 1, 3, go. Wait. Pull Okay, up. isa pa. Idoot. Push. Asa? Okay, isa pa. Okay na. Okay na to? Buto na ha? Buto na na. Wait lang. Ay, wait lang. 1, 2, 3. Oh, shit! Nabungol ko! Lagi kayo ron ya. Oo! Sakit niya sa ko ha. Aswa tato tikas ni. May dalo niya. Ang una mo, be. Anak ka, be. Guys, ang haggard na ng face ko. Tapos, init kaya magmotor ko. Kaya wala pa sakyanan. So, we're going to Casa de Coco with edzene. Char! Mag-eat me, guys. Nandit-bit kinto. With my iPad. Guys, kabaw ba mo nag-motor ako? It's me and my motor. Kasi, hindi tayo car girl today. Kasi isa lang ang car natin at ginamit pa. So, sa 2 bars na lang akong cab. Waiting for edzene. Hinay kayong signal, guys. Pati ang globe yun ay. Wow, outfit like ka. Nagmotor yan. Hi guys, tignan nyo. Pak. Pero nagmotor lang may. Akala nyo. Kaso lang ata mag-coffee girl. Close lang. Girl, inani oras sa dito pwede mag-veranda. Gigamit ang sakyanan ay kinagatod sila kay PJ. And I think mga gabi pa tumabot. So,
Wala ito nang gabisan. Kita na lang juduha, girl. Kata nila invite gahapon. Wala pa sila nag-chat. Sige sila nag-chat tulo. Pero kita, hello, andito pala kami. Guys, super social. Nasa Kapsawi. Excuse me. Can I help? Hila sundan niya. Nagkakaroon ka na din gusto mo. Nanatas ako. Ano kinimo na itong gitanaw na ako? Ay, ano na isi? Murag meal na. Guys, kami lang ni Edsa na nag-date today because busy ang mga people. Lamig casa. What a wonderful day! Charot. So many fishes. Then another is like very, very big. Yeah. Wala na sila. Alligator gar? What do you call that? Alligator gar. Huh? Gar. I'm more good at alligator. Alligator. Uy, basig mo. Ano ni ba mo jump? Uy. Sure. Ano ba ako kala? Dili. Ay, ang boat. I think then. Ay, salaman gar. Buwa ka boat mo. What's the design? Guys, mag-check-in na ta dere. Hala. Pati mag-check-in ta dere yung gabi. Mag-staycation. Dito lang sa siay, guys. Nanay, pwede ka staycation lang sa siay. Malanga, Suyu. Charot. I think 2. Mura siya 2. Nag-overlap dito. Charot. Guys, after namin mag-tour dito sa mga fishes, punta naman sa pool. Halaga, buot-buot. Chuta dere na. Di ba din? There, oh. Wow. Okay. Na ay, pwede mag-sing. Pak, si ate, singer, hindi na kaya. Without you. Yun ang pool, guys. Emotion, everywhere feels. Guys, saan nandyan yung order namin? Kasi gutom na ako eh. Party ka rin. Lagi, randomly lang ba? Hala. Kanang trip-trip lang na party. Wow, I'm so white. Like it here kay bonggang aircon. Like it's over ano. Guys, babalik na ako sa Tuesday. Okay, it's water. Good for the body. Wow. It's giving social vibes. Picture na video. Thank you, sugar. Maligo siya pa. Story din siya dati. Ikaw na 20. Guys. Zen, siguro ka goal. Actually, kapoy. Hindi TV. Yeah. Guys, nami bagong ano, per gatekeep na mo ni. Hindi pwede sila nakauna. Ay, oo. Ako na dahil nag-ano. Guys, what a view. Dito ka sa siay lang to. Siay the best. Wow! Hala. Di ba mag-ingon nag-asa, guys. I-blip na to. Hala. Wow. Capitol who? Sama na to again. Ikaw. Ikaw ba mo slice din? Ay, okay naman yung slice. Gani, asa gani mo ha? I have a problem right now. Kay, nana ko sa gawas ba na edzene. But then, dili mag-send akong chat na nana ko dito sa gawas silang house. So, I'm still waiting na mag-send. Wala pa ma-send. Buti na lang, may load pala ako. Ready ko load, guys. Like, na-send ro siya. So, nakatek
Hindi nakita. Naka-text ko ba? Sa'yo may atas sila na human ron. Sa'yo may na-call is idol. Sa'yo man sila nag-start. Wala man ang na tayo, Irish? Na mag-free. Grabe. Grabe, guys. Hi, guys. Hello. Wow, it's giving ano. It's giving lonely girl Christmas vibes. capital of the Philippines. Kabasalan. Kidakan kasi sila lights today, guys. Like, ilang lights? Mga 3 months naka-on. Uy, taman pa ni Feb kay araw nila. Araw. Sa Mandaw. Kanti ka date today, guys. Ako manumbag na gyud ko. Kimi na. Hala, nakita diri ang masumbagan. Nagkami diri ang masumbagan. Kaya dito kami. Ano mo, date na mo. Respeto pod. Birthday ako, guys. Wala ba mo nang siya ako video ron kay muli na maguguts. Wala pa akong video. Isa lang. Ako ang ito, gano ganina, crop ba na na. Yati, isa din ka video tanan. Pero guys, ang dilim. What is sa TikTok nung minahimuan kay mo? Sa City Park. Guys, mag-emote-emote me, di ba? Mag-emo-emo. Kasi lang ang music. It's Stop giving. giving. Hi. Di siya Ay, na kailangan na i-flash. Guys, binibenta ko po sa inyo. Ay, blurred. Wait lang. Wow! Wala pa akong... Hala, you're nadulong. Hindi pa. Hala, wait lang. Na-blurred. Hi. Guys, diri ga work si Lira. Mo siyang i-invade. Nakoy ko na ni Fun share. work tour. Yeah, actually. Nakoy share na isa kahaligi. Sa iyang pag-work diri isa ka tuig. Unsa may mong na ano diri? Ambag. Ang cortina na color green. Kayo, ito ni Agi wala man na. Wala man. Nagkalit ng green. Uy, katong Lenny ni kay Pinkay na talaga. Yeah, oo, yeah, I like it. Guys, wala na ba may naunsa, pero na may pathfinder. Tcharam! At least na ito hospital, pero okay. Guys, after sa kabasalon lights, among lights dili mapalong. Yes, kabasalan mo yun. Tama na mo 10 p.m. Guys, if mawala bitaw na ipakita face. Wala bitaw na eh. Si Edzene ang pasanginlan. Gamay mo kayo niyo eh. Ana na lang. As in, ganun dito. Kahit Ang ako cool. ay, cute din kayo siya. Cute din yung nani no? Cute din yung nani no? Pang picture sa earring lang. Wow! May posing ang earring. Genesis, hindi ako kailong upload sa picture sa earring dahil ang nanay date.